My Dlao, saudara ya, kita sapa kemelandung Pak Persib sama kamu cus. Ampak simpakan ya sesuai tu kamat orang. Makini yang LOD yang lesson of your body dah kasih lesson tili. Kon the message atau ang marathon lesson. Kom union with God, I will kasih sahib taruh tradition kon. Sibin Ward, supaya tiksual ujo. Presentation. So introduction start, kita i-pull down yung mga status bar, makita na yung mga page, makita pong mga notification. Ato ang page sa Friday, November 17. Uy, nakita yung birthday no, happy birthday sa mga big birthday celebrant no. So bantay ka panahon na nakita ang ato ang weather no, ug ang ato ang LOD. Uy, wala hon pa, hindi pong dagan ang LOD no. Nakauna kita sa ato ang sunrise no. Ating LOD karon length of day 11 hours 42 minutes, same lagi hapon. Ato ang sunrise 5:31 a.m. So magmata na kita no, mientras wala pa ang sunrise kay Friday kita karon. Asan ni karon end of week no, ato ang end of week unya no, ato ang sunset 5:14. Tapos ato ang end of week no, or end week sa 5:14 sa hapon. Happy preparation kita karon day no, para sa ato ang Sabbath day kon race day dito sa Israel, gitawag nga Shabbat no. So ato ang mga temperature, gusto ba ninyo itong mapaminawan itong ato ang flood warning? Ato abasaan na itong flood warning no? Naakitay flood warning. Under the present weather condition, shear line ang gitawag kibali anak no? Naisip akong ingalan sa shear line sa flood warning. Affecting the eastern section of the Visayas, northern monsoon affecting Luzon. The 12-hour rainfall forecast is light to moderate. Rain and thunderstorm. Water courses like to be affected sa Dinagat Island River and its tributaries, particularly Malinaw, Enlaid, and Gaas Loli. San Del Sol River and its tributaries, particularly Ujut, Wawa, Libang, Mausam, Kaselan, Gibong, at Gauan, Simolaw, Kayonan, and Andanan. Surigao del Norte, River and Tributaries, particularly Surigao and Magallanes. So, di mo na ng Surigao. Sa Agusan del Norte, River and Tributaries, particularly Lake Mainit, Tobay, Asiga, Agusan, Lenogos, Kabadbaran, Agusan del Sur, River and its tributaries, particularly Cantelan, Karakan, Tandag, Tago, Hubo, Utiasa. Ito ang Unbest League. Sumao ka na ang under sa General Flood Advisory, no? Oh, ang ato ang temperatura sumada. Oy, 30 degrees day kita karon atong high. Atong ubos 24 degrees. Pagani kita sa ubos karon no, 24 degrees. So, alas 9 B. 29 degrees, alas 10 29 degrees. Alas 11 30 degrees, 40% precipitation. Alas 12 29 degrees, 40% precipitation. Ala una 29 degrees, 60% precipitation. Same sa alas 2, sa alas 3, 20 degrees, 60% precipitation. Alas 4, alas 5, alas 6, 27 degrees. Same ang precipitation, 50%.
Alas 7 kagabi on 27 degrees, 50% precipitation. Alas 8, alas 9, alas 10, 26 degrees. Precipitation 30, 40. Og ang ato ang alas 11, 25 degrees, 50% precipitation. Uy, namay, nulang ida. Sa 12, nato 26 degrees, 50% precipitation. So, mao ka na atong bantay. Temperatura, precipitation, og updates. Sunod, dili paghiap kita sa panahon, ato ang countdown. Atong countdown sa Christmas, 37 days to go. O sa atong New Year, 44 days to go para sa ato ang New Year. Ato ang pantay hurricane, wala gihapon kita'y hurricane, oh. So, magahan ay kita unya, no? Halaka, na-active storms, nagpakita, nakita nila. Na-active nga storms sa atong bantay hurricane. 22, ginambira nila. Ang sa 22, no? Uy, tropical depression naman, eh. Ah, sa sunod na nato, kanon at least na siya ay nakita, no? Ato na hanayon o niya ang atong pagtuon, no? Sa atong lesson 7 karon sa Friday. Ito hanyan niya tataon. Bueno, salip pa na to hanayon, no? Nakita na to ang bagyo sa hurricane. Layo man dito sa Pilipinas, no? Tama to sa Jamaica, no? Ambot nga nung nakaabot-abot diri 22 kuno to sa hurricane sa ato a pangandan ba kuno nilag kabayan. So ato nahan ayon ang ato ang mga pagatun-an karon kay reporting kita karon Friday na usab, no? Welcome kita sa lesson 7 ang ato ang series mission to my neighbor, no? Kibali tapos Friday kita, further stout kita karon, marathon lesson karon, LOD, kon lesson overview day by day. Sa ato ang length of day, nidaga na, mata na ka muno. Kay naana kita sa 5, kibali 30 na kapino, lapas na kayo ta sa ato ang sunrise, no? So, ting mata na kay Friday, raba. Ato ang hanay, no? Nga itong pagkatunan. Tulok ka-devotional. Tulok ka-sabat call. At itong ma-devotional para sa itong mga promiser itong sabat call para sa mga listener, no? O sa katuyuan, sa itong Bible study, and lesson study, and the world's marathon lesson 2023. Come in, we got every gospel sa Heptology Edition, kung sa even part. O niya, baya, textual audio, video, presentation. Ato ang first part. Credit sa ato ang kanang stewardship, no? Ministry of the 70 Adventist Church para sa ato ang mga deacons, deaconesses, and promiser. Kita nga story para nakita sa ato ang week 36, no, i-render sa November 18 sa mga kasimbahana, no? So ang ato story, USA ang ato ang mapa, sa Alaska ang country, Godscape of Light. Uy, basig buta na po ni nakita siya kayag mana. Ato ang first part, ato second part, ato ang YouTube channel, The Great Controversy, ERP, distributed by Verse Pages. Ato pagabasaho, no? Ang pages niya, 225.1 to 256.1. Dirigyap mo kita sa Letter English Reformer. So, mao ka na ang ato ang second part. Ang atong third part, devotional for all. Sa ato ang Rizal Receive Power, ani amang kita sa ato ang pag-report, ato gisugdan ang ato ang semana nga pagpamalandong, ato ag gisugdan siya
sa November 11, no? Unya, padulong kita sa November 17. Oh, ani ang atong mga nangatunan sa November 11 at times. Human machinery set aside sa November 12, open rejected. Sa November 13, beware of resisting. November 14, not an emotion or rapture. November 15, neither excitement nor sensationalism. November 16, not looking for originality. November 17, karon, no disorder or fanaticism. Mao ka na atong pagatunan karon, o mao ka na ang ato ang mga devotional nga atong mga pagatunan. O sunod, no? Ang atong mga Sabbath school, ato ang fourth pop, no? Fourth part o fifth o ang sixth na ato nga part. So, ang ato ang fourth part, ang inverse, basta itong seniority na alas nga mga professional nga Sabbath school. Atong fourth quarter Adventist heritage sa our identity, mission and message, season 7 ato, the tithing system. So, ato ay report ang atong mga natunan. So, ato mga natunan sa inverse. Sa series na ito, the tithing system sa Saturday, November 11. The fuel that caused rapid expansion, November 12. Sunday's thematic benevolence, November 13. Monday, a stewardship witness, November 14. Tuesday and speak. Sa November 15, Wednesday, a thousand ways to provide. Sa Thursday, November 16, Atheist of Gratitude and Loyalty. O karon Friday, ato ang pag-sayon. No, November 17, Friday and Choir. Daghang kita ang mga pag-ansiran ng mga pangutana. So, mauna ang ato ang inverse, no? Sunod ang ato ang Sabbath school sa itong mga junior youth, nga marag mahantong atong P-part, Cornerstone Connection, atong part quarterality, Bible, lesson 7 nato, Giant Faith. Uy, kabirids na itong atong mga pagtuon karon. Number 11, padulong sa November 17. Ang atong kitik sa itong Cornerstone Connection, per Samuel 17:45. O katong pagkatunan, mabukro kayo karon, no, sa ito ang Friday nga pagtuon, Deuteronomy 31:8. No, ato ang pagkapasahon niya. Tapos sa ato ang 6th part Sabbath school, sa ato ang mahamtong ato ang core kanang content this week, no? Nga 4th quarter God mission, my mission, ato ang lesson 7 nga series, mission to my neighbors. O ang atong coverage money nga November 11, taman sa November 17, midnight, no? Kay, side E kita karon, no? So, ato ay report sa Saturday, November 11, mana mission to my neighbor sa Sunday. November 12, the questions of questions. O, ikatang inherit eternal life, no? Sa Monday, November 13, just make good and response. Sa Tuesday, November 14, to inherit eternal life. Sa Wednesday, November 15, loving others as we love ourselves. Sa Thursday, November 16, the Good Samaritan story today. O sa Friday, karon side E na to. November 17, Father Tote, unya ang ato ang side B, no? Ang teacher's comment sa ato ang kapagtuo-pagtuon, kasita and the power. Ato, unya, no, pamalandungan. So, mauna ka na ang atong mga hanay nga atong mga pagatunan o kining ato ang pagtuon. Gihatag ka na ito sa itong naubos na itong source. Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit to giliyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain, small group sa itong power of 70 ang TMI, Toronto Environment, personal ministry, successful daily, wang lang, obligantist missionary and preacher, get prepared kinis itong mga kahimanan, ka-website and ka-grupuhan. Ato apa salamatan at magahamoy Diyos nga nihatag sa kahigayunan nga padayon paghihap kita sa kumulandong sa iyang bulanon nga mga pulong. Ato sad pasalamatan ato mga kahigalaan, mga kaigsuunan kay sila ato ang contributors, no? Ato silang please atong followers
liker, subscriber, ma comment fitur no. Sila atong tiglay, atong tiglay, atong tiglay, atong tiglay, atong tiglay, maka pengen pisa video, like, maka sa video, maka review sa atong mga video, maka subaybay no. Sa ato ang mga video, o maka subaybay po sa ato ang mga distributed. Ato ang distributed, maulag ito, nga textual, audio, video, video, audio, nga pag-presenta. So, keep notes ang muna niya na, no, nga pag himo o gato po na himuan sa ato ang Facebook no atong devotional magkahiwalay devotional og Sabbath call tapok kon dayon na sa ato ang website nga blogspot.com tapok dito og i-share dayon ang link kon ana kitay basahon na mugna no para makabasa na kita dayon ni ana sa ato ang mga basahon no o paghuman ni ana ang basahon na ana po dayon tay portion sa so, recording para mo na to no nga ato ang mabatbat ato ang masaysay mamantala karon ato ang pagahusayo no ang ato ang mga basahon no so mo na nga madawat na to no ang mensahe sa to ang puhing Diyos yan na nga mga mensahe ato siyang ikip pinagi sa ma-record na to para mahimot ito siya nga kalanon sa ito ang tibok nga adlaw hangtod sa gabi sa ito ang katulogon no? So pag makahimot na kita kalanon ato na siyang ipaambit no? Ipaambit na nato sa Facebook ay migo na ang ato ang neighbors nga Facebook yan ang tinawo no? Ang ato ang mga entry gitabangan pa taniyag kanang pahimuan ko noog ka ng reels, like, himuan na itong reels, tipik sa kinatibukan, di ba, wala siya ang ato ang reels, ani, tipik sa kinatibukan, wala kayo, 90 seconds, so, mauna siya, no, nga itong i-upload, kung makatinaw kita, o makagana kita, ato siyang i-share sa ato ang mga page, sa itong mga group page, sa ito ang Wall My D group sa Twitter, Tirabak, Telegram, sa mga butna dito, no, ang ato ang abangan, sa itong Instagram, o sa itong shoutout, itawag na po niya, note, no, shout note, di ba? So, appeal na diya ang ato ang mga pag, pa, kuan kipali, no? Muragwi o, nga ipahibalo na ito ang ato mga natunan, so human di ana sa tong Facebook ang ato ang pag live nato sa to ang YouTube channel no so mag schedule live kita sa to ang live sa tong YouTube channel moto nga alas 10 no sa kabuntagon taman sa 12 noon ang ato ang pag live diha ano kung makasubaybay ka mo no o niya maka-review pagkikita niya na human sa ato ang kagpaminaw kang Pastor Mel Trino sa iyang wali sa ato ang Hope Channel. So, ma-review ninyo ang ato ang mga tunan o kabnatanan, no? Ato ang Bible, devotional lesson, no? Para ma-chika na ka na, maka-prepare na pagkita sa sunod na ito nga adlaw, no? Sa ato ang mga mahim na ito nga kalanon, no? Espirituhanon. So, ang sunod na po na processing ang ato ang kinalasan sa malimtan na bagay din, no? Ato ang audio, video, video, audio nga conversion, no? Para sa ato ang podcast o Spotify, no? Hindi mo magigit siya dali pag ko ano, pag convert, no? Dali na siya i-transfer ang video pero ang pag-convert niya mo dugay no mo na kinahanan kita makahimo og segment og episodes para pang makahimo lang kita og segment og episode ato siyang i-share no ato ang link para maadto na kana sa ato ang podcast og sa atong Spotify nga na kita latest entry no ato ipahibalo ang link no pero mga kusay di na mapahibalo kay tinaw na mga gutas Facebook no mga
marag i-understand na lang gina ninyo nga na ata dito sa Spotify, mga napaitaw ninyo ang ato ang account, no, sa atong Spotify o sa ato ang podcast, ang Spirit Star, i-search ninyo o Spirit Star Caster, ma-search ang ato ang channel, ang Spirit Star Caster podcast channel. So subscribe ka mo, no, kung naka sign in na ka mo, no, diba, naka sign up na ka mo, no, kay kauban na ta, no, sa imong pag sign in, no, mag-uban na tag paminaw diha, no. So mao ka na ang ato ang mga distributed, no, apil dito sa to ang Google podcast na apo dito, ano, same lagi hapon ng ato ang name inyong search, no, Spirit Sarcaster. Og mao na ka na ang ato ang mga pamaagi sa ato ang pag share ang ato ang celeb sa Israel. Gipa-celeb kita ni kabayan dito sa Sanhedrin Cemetery. Dito kuno gi lubong ang mga judges, no. So dito amrag wala na siya tourist spot or sa park, baka siya party siya sa park, no, itong Sanhedrin Park, no, Sanhedrin Cemetery, kibali nga park ang ihanggi virtual tour, di ba, mo na siya, no, maka subaybay kita. Napahayag po niya iyahang sweldo sa iyahang pagka-caregiver, no, dako yun, no, pero maulagi nga naanam na sila yung mga plano daan, no, plaster naman na sila, mangita kung nakahailang sweldo, no, basta na sila gipang plano para sa future. So mauna na ang ato ang mga updates o ang ato ang mga information. So gina na to ang atong pagmalandong pinaagi sa pag-ampo, no, spirit of prayer ang makahimo sa to ang pakigduyog, no, nga makaluhod siya para sa iyahang privilegio nga mag-ampo. So magigdungan na itong mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer poll. Magdungan kita sa itong pag-ampo, sa itong pagsugod. Amahan na mo nga na sa langit, pag-ablaan nun tayo mga lanpan niya ay mong gingharian, pag-abuhato nun tayo makabut on din sa yuta maingon sa langit. At ay may karoon sa pagkaon na mo sa tagadlaw, sa luwak mo isang mautang, mayroon sa kami nakausay luman sa nakautang ka na mo. Ayaw kami itugyan sa manulay, kundi lawas sa kami ikan sa lautan. Kayo mo ang kingharian, huwag kang humimaya, hangtod sa kanturan. Amen. Yes, welcome kita sa ato ang first word. Ato ang stewardship nga offertory devotional reading. So credit sa stewardship ministry department, no, of the Seventh-day Adventist Church. Week 46, para sa November sa 18, kanya itong pagbasa. USA, no, Alaska, God's Gift of Light. Ang ato ang kaitig sa Acts 13:47. For so the Lord has commanded us, I have set you as a light of the Gentiles. Ah, kang Pablo, light of the Gentiles. And you should be for salvation to the end of the earth. Ah, grabe, no? Solution to the end of the earth. At it was a nice story. Sammy sat on his bed watching Alaskan twilight. Ito yung sa mga Alaskan twilight. Twilight sa koan? Kanang adlaw. A loud knock announced the arrival of his parents. Drunken parents. Sammy heart pounded as he covered his ears and tried to ignore the noise in the next room. It wasn't long before shouting erupted in the living room. Chairs scrap the floor and peace hates head. Peace hates. Sammy didn't stand the noise. Then courage pumped through his body. Not tonight, Sammy thought. I'm getting out of here. Sammy grabbed his coat and boots and pushed through the crowd and out of the door. The cold air stung his cheek
I see Paul discount around him and walk down the dirt road. Where can I go? She wandered down the road. She saw a house with a porch light on. I recognized the house as the home of the new Bible workers. Ah, dito sa Bible workers nung mga balay. He had heard that the couple opened their home for kids to come to play games and listen Bible stories. Ah, service day ito. The sound of children laughter floated in the air. Sammy wondered whether we should stop or keep walking. He slowly made his way to the door, knock, and stepped back, ready to run if necessary. The door opened, and a smiling woman invited him, and Sammy stepped inside and sat down on the blanket with another boy as he listened to the story. So mauto no nga naimbitahan siya kay mutok-tok siya to ang serbisyo ato anila nga gihimo umlay to ng balay nga maka paminaw sa Bible story no. Arang-arang punto kay naain ato no ang buti Sammy nga di siya ganahan no mga unsa to hubog kuno iyang mga parents di ba na kaayo basig naapod siya mga kauban. Di siya ganahan sa kabanha nila, no? Grabe, di pa ganila siya Adventist, no? Pero, nagi siya batasan nga di siya ganahan o banhaan ba, no? Or, kanang siya tawagan na nga, kuan, temperament, no? Nagkatawagan na nga temperament, no? Nga dili na ganahan o halubilo pa sa mga, no? Nga tao, di nilakaw siya. Nakabagat, hinon siya dito, agiyang, na siya ma, kuan, no? Makapaminaw siya sa Bible story. So, balayin kita, realize that he was different way of life where he didn't have to be afraid. A lesson as the story of the wise men. Uy, sa wise men and Paul, ang wise men story. Later as he walked back home, he realized that like the wise men who had followed a bright star and found the Messiah. Uy, mga wise men day itong kuan, 3 kings, no? The Messiah. Tonight, he had followed the bright porch light and had found a safe place where he could be just a kid. We were living in Arctic, Alaska. Have some of the highest drug and alcohol abuse among and suicide rates in United States. Sammy is one of many young people whose life had been changed by the Bible workers and observation ministering in the remote villages of Arctic. Diba na, apil nato ng Arctic ato ang pagsuroy-suroy nato sa Canada, no, kay sa ocean mana, no? Karon sa Arctic, no? God has called the Arctic mission staff to shine the light of Jesus in the dark and challenging world, part of our promised offering. Regardless of port ministry of caring of the children of the Alaska by the workers who seek to reach them for Jesus, there and in similar ministries around the world, remote native villages are in region of Alaska that is isolated and cannot be reached by road or ferry. Tandy Perkins, and the director of the development of Arctic Mission Adventure at the Alaska Conference 70 Adventist United States. So, mao ka na ang atong nakuha nga story. Ato pa na siyang basahon sa Bisaya para maklaro-klaro pagitag maayo ni Ana, no? Susunod na to nga pagbasa ni Ana. Sa sunod nga week start na to, no? Sa Sunday. O niya ang ato ang offertory na to nga Bible reading. Sa dili pa kita mo
information map unplug ang atong operatory nga Bible reading. Magbalik-balik kita ni kung balik-balikan tag teksto ani. Acts 13 no mana ang ato ang pagabasa no sa atong operatory nga Bible reading. So mauna na ang ato ang second first part no, dire kita sa atong second part basa gihapon kita straight no. Sa atong Great Controversy ERP distributed by verse readers 255.1 251.1 chapter 410 Latter English Reformer. Maghapit na rin ato mahuman no, 64 ba to ang kuan niya pages. So ato basahon diri paghiapon ni chapter 14. I had long before, he says, observe the great seriousness of their behavior, of their humility. They had given a continual proof by performing this servile office of the other passenger, which none of English would undertake, for which they desire and would receive no pay, saying it was good for their proud hearts, and their loving Savior had done more for them. And every day had given them occasion of showing a meekness which no injury could move. If they were pushed, struck, or thrown down, they rose again and went away, but no complaint was found in their mouth. There was now an opportunity of trying whether they were delivered from the spirit of fear as well as from that of the pride, anger, and revenge. In the midst of the some were with the service began. The sea broke over the split, the mainsail and peace covered the ship and poured in between the deck, as if the great deep has already swallowed us up. A tremble screaming began among the English. The German calmly sang on. I asked one of them afterwards, were you not afraid? He answered, I thank God, no. I asked, but were not your women and children afraid? He replied, mildly, no, our women and children are not afraid to die. Whitehead, life of the manang libro. Upon arriving in Savannah, we sleep for a short time abode with the Moravians and was deeply impressed with the Christian department of one of the religious service. In a striking contrast to the lifeless formalism of the Church of England, he wrote the great simplicity as well as a solemnity of the whole almost made forget the 1700 years between. Imagine myself in one of those assemblies where from the state were not but Paul's the tent makers, or Peter the fisherman preside yet with the demonstration of the spirit and of power. On his return to England, Wesley, under the instruction of a Moravians preacher, arrived at a clearer understanding of Bible faith. He was convinced that he must renounce all dependence upon his own work for salvation and must trust wholly to the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. At the meeting of the Moravian Society in London, a statement was read from Luther describing the change
which is Spirit of God's work in heart. Out of library's wisely lesson, Peter's candle in his call, I felt my heart. Strangely warm, he says, I felt the trust in Christ. Christ alone for salvation and an assurance was given me that he had taken away my sin, even mine, and saved me from the law of sin and death. Through long years of wearisome and comfortless striving, years of rigorous self-denial, of reproofs and humiliation, Wesley had steadfastly adhered to his one purpose of seeking God. Now he had found him, and he found that the grace which he had toiled to win my parents to prayers and pass by alms deed and self abnegation was a gift without money and without price. So mao ka na ang ato ang devotional sa mga youth and regular controversy atong gipasa sa verse pages niya, no, 255.1-256.1 sa chapter 14 pagyapong kita. Largo na kita sa atong devotional for all sa atong use and receive power. Ang atong November filled with the Spirit sa pagkatun no disorder or fanaticism sa November 17. So, nakahuban ang baka magbasa sa inyong mga family worship. Ipadayan na siya kukab, no? Ang ato ang devotional sa November 17. Lapas na kayo. Kinsina, no? Matapos na po na ang ato ang November. Mabeto itong countdown nga. Pero ano to? 30 na lang kapin, no? Para sa Christmas. Ah, okay, kuan ramon po dayang Christmas. 25 raman or 24. Kibali, ito ilang kuan nila, simbang gabi, buwan na lang, no? Oh, ang simbang gabi mo'y buwan. Lapas na gani. So, dili kita sa atong devotional sa atong November 17. No disorder or fanaticism sa Bisaya, walay kasamok o patuo-tuo o fanaticism, no? Atong ketik sa Titus 1:9, holding fast the faithful word as he hath been told, that he may be able by sound doctrine both to exhort and to convince the gain seer. Uy, na may sound doctrine gihapon. At pa sa Andre sa Tito 1:9, kinahanglan nga mangupot siya pag-ayo sa kasaligang pulong. Ingon nga gikatudlo kaniya aron makahimo siya sa paghatag o pagtulunan sa matarong nga tuluhan. Usab, sa pagsaway kanila sa nagasupak nini o magtudlo gino matarang patulunan o masupak po ang kadtong nagtudlo sa pag kanang paligas, no? So ato abasahon ang iyang insight. There is a constant danger of allowing something to come into our midst that we may regard as the working of the Holy Spirit. O napukuntan din siya kihapon. But that reality is the fruit of the Spirit. But that in reality is the fruit of the Spirit of fanaticism. Uy, kuya ba nino? Midst of the Holy Spirit, no? Working, pero ang reality kuno fruit of the Spirit of fanaticism. So long as we allow the enemy of the fruit to lead us into wrong way, we cannot hope to reach the honest in heart. With the third angel message, we are to be sanctified
true obedience to the truth. I am afraid of anything that would have tendency to turn the mind away from the solid evidences of the truth. As revealed in God's word, I am afraid of it. I am afraid of it. Afraid ka na siya, no? We must bring our mind within the bounds of reason, lest the enemy succumb and us to see everything in a disorderly way. There are persons of an excitable temperament who are easily lead into fanaticism, and should we allow anything to come into our churches that would lead such a person into error, we would soon see this error carried to extreme length, and then because of the course of this disorderly elements, as a stigma what raised upon the whole body of Seventh-day Adventists. I have been studying how to get some of this early experience into print again, so that the more of our people may be informed. Look, I'm informed. For I have long known that fanaticism will be manifest again in different ways. Oh, manifest. We are to strengthen our position by dwelling on the word and by avoiding all oddities and strength exercising, that some would be very quick to catch up the practice and practice. If we were to allow confusion to come into our ranks, we could not bind our work as we should. Diba, kung confusion. How afraid I am to have anything of the fanatical nature. Both in among our people, there are many who must be sanctified, but we are to be sanctified through obedience to the message of truth. Diba, kayo mo ito, ang ano ka itong mag-compute-compute palagi sa time, no? Time sitting, no? O, dagan pa nga, panatisim, patuotuo, no? So, nabalaka kita nga ito ang pabitya nga si Ellen G. White, no? Mauna nga ang ato kunong pag-sanctify, no? Through the obedience of the message of truth. So, mauna ka na ang ato ang devotional, no? Ang ato natunan, no disorder or fanaticism, katong kasamok or ang patuotoo, no? So, mauna ka to ang ato ang mga devotional, no? Ato ang first part, ang second o third na ito nga part. Dito na kita sa ato ang mga Sabbath school na kita. Ato ang fourth, fifth o sixth na ito nga part, no? In verse na kita itong unahon para sa itong seniority nga ng mga professional. Atong fourth quarter Adventist heritage, our identity, mission and message, lesson 7 atong series, the tithing system. Focus na kita sa ato ang Friday nga pagtuon, November 17. Inquire, magpili ka mo sa inyong gamiton application sa Sabbath School PM, ma-download sa Play Store or browser, i-browse sabbathschool.adventic.io. Pangitaon ninyo itong ato ang inverse, no? O ang ato ang fourth quarter, tapos ang ato ang lesson
7 ato nga series, no? So makita ninyo dito A, i-click ninyo ang lesson 7, i-click pagid ang Friday na anak sa ubos, no? Friday, November 17 and choir. So pag-ahusayon nato ning mga pangutana dili karon, mga kita kaalam nga langit nun nga mo tabang nini nga mo pa sabot, no? Kanato magampo kita for the knowledge. Father God in heaven, open thou my eyes that I may behold wondrous things out of thy law. Amen. So ato abasahon ang iyang insight ug ang mga question dayon. Welcome kita sa panglas nga silip sa ato ang kining katong mga langgam nga nalugpas sa kanang wire, no, yung makikaan. So welcome kita sa pagtuon ato sa Friday November 17 inquire. Ato basahon insight. Share insight from this week memory verse. The Bible study as well as any discoveries, observation, and question with your Sabbath school class or Bible study group. Consider this discussion question with the rest of the group. Oh, tabang ko na mag-answer mga rest of the group. Ang unang pangutana, got waited patiently of our movement to adapt various roads and practices. What does this teach us about how to deal with others who are on similar journey? Diba? So, ang Ginoo ko, no, patiently, no, nagapaabot ka na to, no? Nga ma-practice gid, no, matudlo ang ihang gitudlo, no, ato ipaambit ang message ni Charles Chaplin, no, para makuhaan po nato og mensahe ang ihang message, no, sa ihang kamatayon, no. Charlie Chaplin lived 88 years, no. He lived us for a statement, no money. Nothing is forever in this world, not even our problems. I love walking in the rain because no one can see my tears. The most lonely in life is the day we don't love. Six, no, or unum ka best doctor in the world, money, the sun, the rays, or ang pahulay, exercise, diet, self-respect, prince, stick to them at all stages of your life and enjoy a healthy life. If you see the moon, you will see the beauty of God. If you see the sun, you will see the power of God. If you see a mirror, you will see the God's best creation. So believe it, if we are all tourists, God is our travel agent who has already identified our routes, bookings, and destination. Trust Him and enjoy life. Life is just a journey. Therefore, live today, tomorrow may not be. O, di ba yung dikay, no? Nga, ihag yung gidraig ang Ginoo, no? Di ba? O mauna nga similar ang journey nato, no? O kung kamao kamudayag sa Ginoo, mao to ipakita ginemo, no? Sa imuhang pagbuhat para sa iya, no? Dili pagbuhat para lang sa imong kaugalingon, no? Mao nga iya tong ipangayo, tithes and offerings, no?
kay gipasantop gini akong unsa niya pag daig ang Ginoo. Sunod, do you think so few people tithe regularly because there is no direct or immediate punishment for having God? Or does it just come down selfishness and laziness? Uy, ikaw ko na maghimugan reaction sa ilaha kayang uban lagi, no? No direct immediate uy, punishment, no? Maingon nga, nag-rob God, no? Wala may punishment, no? Kunya, di harap baka na sa ilang saka selfishness or laziness, ginuura po yung mukaan sa ilaha, no? Mupaigo nga makamata ni ana, no? Sunod nga pangutana, how is the local and global mission of the church impacted when God's people are unfaithful in tithes and offerings? O local church o ang global mission ma impacted, no, kung dili yung ka-faithful sa tithes and offerings. Madamay ang kalambuan, no, mga proyekto pagid gani sa usa ka church kung inana. Mabinang panawagan na ito, no? Nga 10% for more COP for Christ, I will go, no? Kay para na siya makatabang sa atong church, makatabang pangita sa mga project sa inana global mission, no? Diba? Mo taas ang atong tithes, no? Kay para na siya sa labi na karon, no, kay maga bifurcation, no, ang ato ang conference, di ba, unsay ngalan South, ang namugna na karon ang SIPOM, no, South Eastern ba siya, no, Philippine Union Mission munya ang SAWIS, no, ang Southwestern Philippine Union about mission ba duha ba ka mission or na ay conference magpabilin. Unya ang ato podayon nga diri nga mission moduha na pod kay naana pod dito asa area dito adapit sa kanang SOAR, no. Sumo na siya nga dapat pitfall ta sa tithes and offerings, no? Kahit ako yun ang impact niya na mo luman ang kapasidad sa imong church kung dili ka mag-pitfall, no? Sa tithes and offerings. Sunod nga pangutana, does the church collect tithes locally but distributed it both locally and globally? What are the advantages or disadvantages of the system over model when all the money ST in the local church where it's collected? O unsa kuno ang disadvantages? Ambot murag selfish ra siya, no? Kay wala siya na proseso maayo, no? Na himo ra nga pragula kay laing kauban, no? Diba? Siguro sa kuan na siya kanang ano tawag na to ni ana, no? Mga offshoot na to, no, nga mga charts food. Wala man sila laing kakunik sa other country di ilahara, no? O
dili siya kayo kako anong kaabot mabayad ng ang minsay mga sa Ginoo, no? Diba? Katong sa GTS, Jerusalem, no? Judea, Samaria, until the end of the world. No, mao na siya nga. Padaghangin siya. Abot yun na siya sa kina, no? End of the world ang servisyo sa pulong sa Ginoo, no? O apil gini na ang kabahina niya, no? Nga ma-distribute siya sa tibuok nga kalibutan. Kung diha ra na taman sa imuha, oh di nimo tumatuman, no? Kadtong gipa sabot sa Ginoo nga maabot siya sa kinatibong niyan sa kalibutan. Halimbawa sa atong gibasa sa ato ang kuan, ato ang sa Alaska, no? Diba? Kadto, no, na ay ma-project dito dito kaabot sa Alaska kung imo ra yung kuan, no? Kanang local charts lang, no? Padulong balik sa kagamay nga grupo, no? Gamay ra nga grupo kung lokal lang ang imuhang taman, no? Nga mga Tithes offerings. Sunod nga pangutana, why does God something have condition for His blessing? O di ba? Na sa condition, kaya mawala ito, blessing and course, no? Kung dili ka mo, tuman sa iha, course, no? Mutuman ka, blessing, no? So, naagi na sa condition, kay para mailah, no? Ma-identify, yun na, no? Kinsay matarong, no? Kinsa pwede yun matarong. O niya, nagid siya yung mga mabitong ko ano kanang iwali ni Pastor Pipito nga margibadlong sila sa Ginoo, mangharbis kuno sila, gamay rin sila maharbis, no? Di na sila maka kuan og maayo, makatigom og maayo, kay mapanisament naman sa ilahan, no? Og na mapodiha gid ang murag pagtawag sa Ginoo ba nga maka mata ka, di ba? Sunod, why does God still expect us to return a faithful tithes and offering regardless of how it is used by those entrusted with it, no? Expected us to return. O maulag yun na kay ang sa to, ato ba yun ano to, ano? Nabay siya ay covenant, no? Covenant, no? Nahulog pa yun na siya nga covenant, no? Ang ato ang tithes and offerings. So kung covenant siya di ato yun siyang ma kasabutan ginapunan na to, no? Sunod, can we still receive blessing through giving tithe even if we don't honor God in every area, other area of our lives? Why or why not? Uy, patas wood na, no? Matag ka of tithes, o niya, na kay pag-honor the other tithe, the other area of our lives, no? Kanang mag-uban ba? Mag-uban imong kasing-kasing, no? Dili kay murag kuan na lang nimo, no? Naandan na lang nimo nga maghatag kag tithes, o niya imong kasing-kasing wala na kaduyog, no? So problema ba yan po na, no? Mao nga ato gid siyang ma-honor, no? Or makaservisyo pag gid ganita, no? Kay nabay itong kwan, katong publicans ba, no?
publicans o sa paresyo nga gahinambog siya. Wag ang tugi pamatarong, ang ipamatarong katurag yung Lord, be merciful to me, no? Katong paresyo, no? Paresy. Ayun siya, mahatag ko siya offering, tithes and offering, sayang herbaboy na, naa siya pagpuasa, di ba? Oh, patayin mo, no? Kay magatanaw po na siya sa kanang muduol nga magpaubos sa iya, no? Maunor siya dili kay mahala gito, no? Nga mahimo man nga imong kaugalingon, mo itong example, no? Nga murag para sa Ginoo ang iyahang gipang himo, pero wa siya gipakamatarong, no? Kay nang hinambog naman siya, no? Manang giyon nga dili salvation by works, no? Kay pareha ato ang example sa paresyo, no? No? Nga natamay di ay nimo tong giapil-apil nimo pag-ampo na kay na tamay, no? Og wala siya gipamatarong, no? Ang gipamatarong katong nangayo lang siya kaluoy, bisig wala niya gipraktis tong iyang gipang pasiatab, no? Katong sa usa ka paresyo, no? Pero nangayo lang siya kaluoy sa Ginoo og siya ang gipamatarong sa Ginoo, no? Ano siya, di ba? Importante nga honor ta sa iya kay mangayo tag kaluoy sa Ginoo, no? Sunod, how can we overcome the mindset that all our money is our and we can choose that we do with it? Oy, how can we overcome? Kang kuan gina example kang King Nabucodonosor, no? Imuhon gani tanan kwarta, liini mo madaig ang Ginoo pinaagi sa iyahang pagkagamhanan nga siya naghatag ni ana, no? Bisa pag imong ipangtukod katong gitukod nga Babylonia, ingon siya nga pinaagi lang sa iyang kamot na tukod niya, no, ang kanang templo, no, ang seven wonders sa Babylon, no, gipanisan ganito, gipaila gani siya sa Ginoo, no. Murag mao gyapon sa kuan ba sa Tower of Babel nga walay pagtugot sa Ginoo, gi wa niya gipatiwas kini pud kang Nabucodonosor nga napmugna na, nindot na kayo ang kanang iyahang building nga gihimo. Siya mo hinoy gipahawa sa iyahang building nga gihimo. Gihimo siya nga mura siya mananap, gipanisan siya, no? Kay mauto ang punishment niya, mailhan niya, no, ang Ginoo, di ba? Basta pito katuig siya nag suroy-suroy sa kalasangan, hantod nga iyang dadaig ang Ginoo, no? Diba? Maugi na example, no? Nga di ka manghinambog, diba? O, mga dagko na itong mga swildo sa ato ang Jerusalem, makaiyon gani sila nga puno mga mahinambog, no? Kaya na naman po lagi na nga prastar, no? Dapat, no, mauna siya nga makuha na to, no, ang Ginoo ang tag-iyas tanan, di ba? O sa iyang pagkatag-iya, nangayo siya 10%, no, ni anang iya, ha, di ba? Tanan na siya dira sa kwarta, pati siya mong kinabuhi, nangayo na siya 10% sa imuha, nga makahatag ka sa iya, ha, di ba? Or more pa, no? I love the Lord thy God with all your heart and with all your soul, no? Mong strain, di ba? Dahil ko na to siya, no? Para dilikta mapariha kang King Nabucodonosor nga mapanisan, no? So not what other ways are we affected even we love God of the tithes and offerings. Uy, other ways ko, no? No? Nana sa tithes and offerings. So
so tight na offerings man na siya yang gipangayo. Pero gusto ko na siya nga naa siya time, no? Diba? Naa po kay time sa iyaha, no? Kay mo ba ng halaran, no? Kanang mga halad ha? Mga halad ba nga gipangita sa Ginoo, no? Ang karon, di pa, naay pag-duty na to sa Ginoo, di ba? Iyan ang gihatag nga naatay pag-duty sa iyaha, no? Ang pagtuman sa iyahang mga kasuguan, di ba? So ato po na siyang ma palo, no? Sa panglas na itong pangutana, what other ways in God affected when we rob Him of tithes and offering? Lesson 8. Uy, sa lesson 8 pa din na ito, no? Mga padayon din ang lesson 8, no? Ang kanang mapiktahan, no? So, course man po na, no? Blessing and course man na, di ba? Ay, pasabot sa Ginoo, no? Nga, maapiktahan ka, no? Ay, mga course nga mo, agi. Di ba? Klaro man na kayo sa teksto, no? Nga, kanang course donation, di ba? No? Sa atong malakyas, no? O na nga, atog yung tarungon pag toman, no, ang gisugo sa Ginoo. So, mauna ka na ang ato ang inverse nga itong natunaan, nakalapas na tag isa ka oras. Largo na kita sa ato ang cornerstone connection, mabukro manino, isa na ni ka kanang ipabasa nga verses. Pero ato ni pag-aagian tanan, no? Ato ang cornerstone connection sa bat call sa ato ang mga junior youth nga marag mahamtong atong pipart ang cornerstone connection. Atong fourth quarter reality Bible lesson 7 ato giant peak coverage November 11 para sa November 17. Karon ka na, no? Kang atong ketik sa 1 Samuel 17:45. David said to the Palestine, you come against me with swords and is no sword. And swear and javelin, but I come against you in the name of the Lord. Katong God strengthened me in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defiled. Diba ang Ginoo sa mga Israel, no? Ngayahanggi pa na mas tamasan. 1 Samuel 17:45, og sa Friday ang ipabasa, sinulat ni Moses, Deuteronomy 31:8. So, unsay padasig ani karon, no? Genesis 31:8, we've served, or okabo ninyo ang mga hard copy, no? Kay mubo ra kaayo na siya. Sunabay Kids AB na o kabunin nyo sa inyong mga Bible, no? Deuteronomy chapter 31 31 verse 8. Atuon na ito ng English, no? King James Version, naka na yun. And the Lord, He it is that don't go before thee, He will be with thee, He will not fail thee, neither forsake thee, burn not, neither be dismayed. O padasig gidi ay ni. Katunay kang kuan, kang Moses unsay, concrete title, sa Deuteronomy 31, sani? Si Josue Eles ni Moses, ang padasig kang Josue kung kang Joshua, no?
Og ato basahon ang iyang verse 8. Sabi saya, og si Jehovah mao ang magauna kanimo. Amo na siya, no? Siya magauban kanimo. Duha ka buk, no? Magauna, magauban, no? Ikaw dili niya pasagdan ni pagabiyaan. O, tagduha po, di pasagdan, di pagabiyaan. No? Pagabiyaan kaniya. Dili ka mahadlok. Dili ka magkaluya. Pagkanilota nga, promise, no? Dubul-dubul, no? Magauna, magauban, no? Dili pasagdan, dili pagabiyaan. Dili mahadlok, dili maluya, no? Grabe yun nga padasig sa ato, ano? Kung ato na siyang ibutang sa ato ang mga nanahunag kasing-kasing, no? Di ba madasig si kuanana, no? Kanang Joshua. Pero balikan na ito ang story kay Kang David man, eh. What qualities David heart does God want to develop in you? Oh, maku, no? Mala gitu nga dili ka maluya, no? Dili ka mahadlok, nagauna, nagauban siya, diba? Dahil kaniya pasagdan, dili kaniya pagabiyaan, no? Mo ba itong pag-atiman niya na agi kalanon ay pagkaon, no? Diba? Sa King David, katong niaway siya kang Golayat, no? Gidala niya Almighty God. Diba? Wala siya gipasagdan, wala siya gibiyaan, no? Kayo natin salida ba, no? Nga, maramang ito ang pang-away niya kang Golayat. Katungihang isling, no? Ambot na, munit pa ba siya bato o nagdaan na siya bato? Basta gipaiguan siya nga makapunit siya bato, no? Unya sa iya pong pagtira, no? Sa murag pintik ang iyang isling niya, no? Wala po'y sablay sa iyang pagtira, no? Ego largo si Kuan Golayat, no? Mga ito nga nagi kung iyon po nang mabasahan, di ba? Kanang sa unang panahon ang mga judges makahimo na sila pag kombate sa mga kaaway kung musulod sa ila ang espiritu sa Ginoo, no? Di ba? Moto ang espiritu sa Ginoo sa unang panahon sa mga judges, no? Nga muhurot yun, pamat yun yung mga kaaway, no? Di ba? Pildihon niya itong mga kaaway, no? Kung naikuan, mabaya ito, ah, no? So, kato kang King David nga iyang gitirahan o iyang gamit, no? Nga isling. Nasudla na ito siya sa espiritu sa Ginoo, mao ito nga. Lagi na yung may panghinambog, no? Nga sa imong katuhinong kuan, ambot, no? Katong sa kanang sa pagkontra niya itong mga wolf, no? Hindi man po din mo makuan, no? Pero pag-away niya kang Golayat, di ba, na ito yung espiritu sa Ginoo, no? Nga nitabang ato, di ba? Di lang si David ang nakapildi kang Golayat, kundili ang kinuupod, no? Kay Mauto, wala may sablay, napildi magin niya si Golayat, no? Sumaw na ang gipapunto nga magauban gid ang Ginoo, di ba? Magauna gid ang Ginoo, no? Pareha gud atong panahon sa Israelite nga magtabok sila sa katong gipikas nga dagat ni Moses. Ang Ginoo ga atang-atang pataon ato ang mga kuan, mga sundalo nga di sila makadikit atong gipikas nga dagat, no? Na katong iyang pillar nga clouds maoy ni harang ato ang mga kuan, mga chariot nga nagkabayo, no? Kusog na kay managan ang gikabayo, unya sila galakaw ra sila, no? Di ba? Mao na ang panilipod sa Ginoo nga siya magauna, magauna siya kay naa siya ay paghaharangon, di ba?
sa bagyo, siya ang magauna, harangan niya ang bagyo, di ba? No? Magauban siya, dili niya pasagtan, no? Mauna ang pagpangga sa Ginoo, no? Sa iyang katauhan, di ba? Ang pagpanalipod sa Ginoo kang David, no? Iyang gipanalipdan ang Israel. Di ba? Kay dalaman niya ang katauhan sa Israel ato. Di man to si David lang, no? Kay lugi man to sila tanan kung mapildi si David, no? Di ba? Mauna ang Ginoo, ang promise, no? Sa iyang katauhan. Oy, maupo niya itong ipasalig, no? Manang kalmado ra kayo sa Jerusalem ba, no? Kay naa sila Iron Dome nga mautoy mo intercept sa mga missile, no? Pero naagi da sila ay pwede saligan nga mauna, no? Nga ang Ginoo magauna, ang Ginoo magauban, di ba? Dili biyaan, dili pasagdan, di mahadlok, no? Ampo lang, di ba? Di maluya, no? Oh, mauna ang ato po nang i-butang gid sa anong huna o ato yung pong, no? Saligan, no? Saligan na to ang iyang promise, no? O kung saligan na to iyang promise, di dikit po ta sa ato ang makagahom nga Diyos, no? Nga malipay siya, mauna iyang ko ano? Para matuman po ang iyang promise, malipay siya siyang katauhan, no? Magatuman, no? Magasunod sa iyang mga kamanduan, no? So, mauna ka na ang ato ang Sabbath school sa ato ang mga junior youth nga murag mahantong padasig for all na po na sa tanan yun, no? Kompleto gi kay nga padasig sa ato ah, di ba? Para kang hoswi o para na po na sa ato ano? So mo largo na kita sa ato ang Sabbath call sa ato ang mga hamtong. Welcome na kita sa ato ang Bible study on a lesson, a study on the words. Marathon Lesson 2023, Communion with God, I Will Gospel, Sahib Taluji Edition, con 7 part, ato akining i-distribute, no? Via textual, audio, video, audio presentation, o, dali na kita, magatuon na kita, pili ka mo sa inyong gamiton. Ang lesson ba, ng hard copy? Nato, no? Or mga subcopy nato atong PDF, mga application nato SSQ, Sabbath School and PA, ma-download sa Play Store or browser ata, no? Para makita na po ato ang koral nga na ay grain nga kanang mga bulak, no? Last na po nato ni Asuliap, kay lahi na po itong gamitin nato nga website, unya. Ato ang kapagtuo pagtuon kasita and the power ang WordPress nato nga website, no, ang ato agamiton, no, kinay sa atong adlaw-adlaw ang ato ang blogspot.com, no. So i-browse ninyo sa pag-adto ninyo, no, ato ang koral sabat.school.adventic.io. Pangitaon ninyo ang ato ang Sabbath School sa mga hamtong, no, i-click na yun ato ang lesson 7, unya nasa obos, i-click ang further tote, no. So welcome na kita mga magtutuon sa pulang sa Diyos, learn of the scripture, mga kapaglao, mga kapaladong, brethren and friend, mahaligong mablangga sa Diyos, no, mag-oban kita mga kapagtuo kapaglaom sa itong pagtuon sa Friday November 17 further tote.
So further thought ka na og lesson review og ang ato ang discussion question nga ato ang mahusay, no? Mabalikan pa nato mga question sa adlaw-adlaw og ang katong challenge nato, no? So ato basahon ang further thought. Read ko no Ellen G. White, The Good Samaritan, sa page 197. Nga pages, padulong sa 505, sa desert, di ay nasa the side of ages, kisulat no, Ellen G. White. Mga libro. There are many hungry, needed, unmanistered, or mistreated people in our world today. You can do your part, however small it might seem to be, we are not going to solve all the world's problem before Jesus return. We haven't been called to do that, but until then our work can be as basic as helping someone you know who does not have enough food, or it can be helping a member in the church who is facing injustice, even bigotry, which remain a real problem in our world today, no, even today. Pure religion and undefiled before the Father is this, to visit the Father race, o narang pure religion, no? With the Father race, and we do in the reflection, and to keep himself unspotted from the world. Diba, Hindu, no? Good deeds are the proof that Christ requires us to bear kind words, deed of benevolence, of tender regard for the poor, the needy, the afflicted, when heart sympathize with heart burdened with discouragement and grief, when the hand dispenses to the needy, when the naked are clothed, the stranger made welcome to a seat in your parlor and a place in your heart. Angels are coming very near, and an answering strength in response to in heaven. Every act of justice so ato balikon. Every act of justice, mercy, and benevolence makes melody in heaven. The Father from his throne behold those who this act of mercy and numbers them with his most precious treasure. And they shall be mine, said the Lord of hosts, in that day when I make up my jewels. Every merciful act to the needy, the suffering is regarded as due done to Jesus. When you succor the poor, sympathize with afflicted and oppressed, and befriend the orphan, you bring yourself into closer relationship with Jesus. After an hour ago na, napagsaysay, no? Kung closer relationship with Jesus, makatimbuhaton, no? Nga makatabangi ka sa mga needy, no? Orphans, diba? Widows, fatherless, daghan pa, no? So, maunang palasig sa testimony of the church, no? Volume 2, page 25. So, doon na discussion question. Pero di pa kita mag-discussion question. Mag-lesson review kita sa atong gitunan sa lesson 7. Atong coverage November 11, padulong November 17. Mission to my neighbor. So, ang ato ang memory text sa Luke 10:27. He answered, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and love your neighbor as yourself. So, maugid na, no? Ato ang key text. Ato i-review ug ang mga question ato pong i-review basa, no? Sa
Sunday, the question of question, ang pangutana, how can we also mindful to take advantage of whatever opportunity come our way to witness even the circumstances are not ideal. Diba? No opportunities, no? Kaya mo lang ito, no? Makatubag ka, no? O niya, maka-witness pagig ka, no? Sa pagbuhat, no? Magapadayin ka sa pagbuhat. Labi na yung mga opportunities, no? Opportunities nga mo abot, no? Ni anak. Sunod sa itong Monday, November 13, Jesus' method and response. Ating question, Jesus, the Word of God, made place, always pointed people back to the written word. What should this tell us about the importance of the Bible and why we must reject any philosophical or theological reasoning that lessen our trust in the Bible? So, mana siya, no? Nga ito siyang i-reject ang mga patuotoo. Kati patuotoo, di ba? Sa kuwan natin devotional. Nga disorder, no? Kay maka pawala na na, no? Palesen sa trust na ito sa Ginoo sa Bible. Sunod sa Tuesday, November 14, to inherit eternal life. Ato ang question, how much do you care about the welfare of others? How much do you follow the word Paul? Let each of you look out not only for his own interest, but also the interest of others. No, sayo. To a poor, by God's grace, how can you learn to take care more for others? So, muna siya nga, makatapang ka nung. Labi na good sa mga prayers o sa imuhang mga pag-action kung nanginahanglan o panginahanglan. So sa Wednesday, November 15, loving others as we love ourselves, ang ato question, look at Elijah White quote above, notice that she says about how only love can people remain steadfast and endure temptation. How does this idea show the command to love is not salvation by works, but instead expression of faith that we have on Jesus? Amo nagipasambot nung ang pagigugma, di lang siya salvation by works, kundi sa expression ng atong pagigugma sa Ginoo. No, kay mo matatong ibasa, no? Sa ato ang quotes, no? Closer relationship with Jesus, no? Nga mo to, di ba, makatabang ka sa mga katunggi pangbanggit, no? So sa Thursday na itong pagtuon, sa November 16, the Good Samaritan story today. Ato abalikon ato ang challenge, no? Ang challenge, begin praying daily for someone who different from you, or even for someone you may not personally like. Wala, basta na kayo pagkampo isa nga person, no? Different from you. Ang challenge of lace at least three names. Uy, three names ko, no? Na ba ni notes diri? O, naarabay notes diri sa itong kuano? Restra kuno kagtulo ka names, no? In your acquaintances, non-adventist, identify their needs. Uy, sa non-adventist naman yun, no? Emotional, physical, social, and consider how you minister
personally to this need? What can you practically for them in the coming week? Grabe, example diri non-Adventist, no? Pero dapat tipo ni mo kalimtan ang ato ang makaisunan, no? Labi na sa atong Adventist nga na inang inahanglan, no? Diba? O makatabang ka ni anak, no? So, mauna ka na ang ato ang mga pag-review. Aduna kita discussion question. Tolo lang ni ka question, murag mabalik rani, no? Mga review rani. Ang una nga pangutana, how can we make sure we understand that the command of God and others is not salvation by works? Uy, ala ka. Understand? When you consider who Jesus is and what He did for us on the cross. Sa Philippians 2:8-5, have this attitude and yourself. Ay, kuan mana siya. Mind of Christ mana, di ba? Let this mind be in you, man itong wali, which is also in Christ Jesus, of being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of the bond servant and coming in the likeness of men, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. So, pamatay niya sa cross. So, why is the idea that anything we can do to earn merit salvation so great an error? How can we learn to distinguish between working of salvation, which is fatal mistake, and rebelling in our lives, the salvation that we already have in Jesus? So, maulag ito, no? Nga dili sa salvation by works, kay ang ato ang pagbuhat, no? Ang paghigugma nato sa Ginoo, no? Relationship nato sa Ginoo. Dili gid ato ang kaugalingon. Nga murag salvation by work ba? Kung kuan pa, kung sa graduation pa padaghan ay medal, kinsa ka to daghang medal mao'y makasulod sa langit, di ba? O kay muhang mga achievement, wala na na din na mao gitan-aw sa Ginoo, no? Kay makahimo ka sa pagbuhat, nagabuhat ka para sa Ginoo, di ba? Maura na siya. Dili kay kanang sa advantage nimo ba nga sumasamahon pa nimo nga daghang kag nahimo, wala na na siya, di na mao, no? Kung daghang kag nahimo, di nahimo nimo para sa Ginoo, dili para sa imong kaugalingon, no? Na siya, no? Kay bantayan na, no? Muborot na imuhang kasing-kasing. Di ba? Nay, kuan, nay, sana padasig sa reels, no? Nga bakit daw kuno maganda, no? Ato ba bigay ni Lord? Di ba? O, sakto ba pula siya, no? Di man mo ipahinabog yung kagalingon, no? Bigay ni Lord, no? Sunod nga pangutana, how can we learn to recognize some of the inherent prejudice we might have toward those who are different from us? Oh, we learn to recognize, no? Na yung mga prejudice, no? Basta makuha na siya, no? Mabantayan na siya, no?
Sunod pang last nga question. Other than those passages, study in the week lesson that the other scriptural support. Do you find for the need shows kindness to others, no matter who they are? Diba? Oh, maugin na siya. No? Nabay kikwantiha nga. Kung mauray ang inyohang pag-aalagaran, unsa may kalainan kung sa mga hintil. Diba? Kay mo po na yung ipapunto nga kanang makaalagad ka, kanang dili makabalo sa imuha. No? Kay kung makalagad ka sa makabalo sa imuha, paninglon man ito ni mo, murag nakautang ba? No? Nakay utang sa ako. Diba? No? Pero kanang imo alagaran nga dili makabayad sa imuha, oh, di na magsakit imong buot nga paninglon patunay mo, no? Abot na ito'y video nga gipakita, no? Nga, traffic enforcer, siya may hinihatag o kwarta atong iyang gipahunong, no? Og nagi po yung mga tao, no? Nga mga makahatag sila kwarta, no? Kining mga vlogger po nato uban nga manghatag og kwarta pinaagi sa rapol, wala ba na siya, gi-discourage ba yan na, kontra ba yan na sa Facebook o kontra po na sa Ginoo kay nganong giinana ni mo na, di ba? Ang paghatag ni mo kwarta pinaagi sa kindness, no? Di ba? Oh, mauna, no, nga magtuon kita sa sakto, no, sa pulong sa Diyos para makasuporta for the need to show kindness, no, for others. No matter what they are, amo to, wala kay pili-pili, no? Basta kanang nanginahanglan, no? Mama siya ang golden rule, no? Ang golden rule na siya, no? Ah, di golden rule. Royal law. Kung example ba nga dili mo siya tarungon og trade kay kanang sanot lang ang iyang sanina, no? Unya kanto imong tarungon og trade kadtong maayog sanina, bantayan nimo, no? Kay nakasala ra pag ika ni ana, pinaagi sa imong paghukom sa pag-trade nimo, pag-atima nimo, no? Diba? Nakahibalo kang maayo, wala ni mo gipuhat, no? Diba? Sumauto ang ipasantop sa ato. Ano nga, wala gidon tanan na siya ay kana pili-pili, no, ang imuhang pagtapang. Sumao ka na ang kinatibukan nga itong natunaan sa side B, no? Sa further thought na to, makabaton good tag relationship sa Ginoo pinaagi diri sa ato ang marginalized people, di ba? Ato ang less of our brethren, no? Nga makatabang kita, di ba? Oh, balik ko na ito nino. When you succor the poor, sympathize with the afflicted and oppressed, befriend the orphan, you bring yourself into closer relationship with Jesus, di ba? Nabuday na nga pamaagi, no? Di lang kay magpamalandong ka sa tibok adlaw gabi, closer relationship man na. Pero naapay closer relationship in action, no? Maukad to, di ba? Di ba? Ang panawagan sa ato ang sabat ko sa mo intro sila, go, di ba? And share the blessing to other. So diha kita nagtapos sa ato ang pagpamalandong ni ining mga taknaa sa ato ang Bible study on a lesson, a study on the words, Martin Lesson 2023, Communion with God, Ivory Castellan sa Heptology Edition, con 7 part, textual, audio, video nga presentation, ang ato mga itunan, ato ang 6 part, sabat call nato sa ato ang mga hamtong, atong 4th quarter, God mission, my mission, Lesson 7 nato nga series ato gitapos side ikaron, no? Mission to my neighbors. Ang atong series o atong Friday ato gitunaan, November 17,
Father tot unya ang ato ang panglas atong kapagtuo pagtuo no og sa ato ang fifth part atong cornerstone connection atong fourth quarter reality bible lesson 7 ato giant feet ati kiton on sa Friday uy nindot kay nga padasig no kanato ang Ginoo dili mo pasagad kanato kay magauban siya magauna siya no. Atong fourth part ang ato ang sabat ko sa inverse atong masenior itanos nga professional atong fourth quarter Adventist Heritage our identity mission and messages on 7 ato the tithing system og ato agi panghusay no sa Friday November 17 ang enquire. So mao ka na ang atong mga sabat call sunod ang ato ang mga devotional ato ang devotional for all sa ato ang third part is the power November filled with the spirit og sa ato ang itanaw nukitunan November 17 no disorder or fanaticism ato second part the great controversy ERP atong verses 255.1-256.1 Chapter 14 paghihapon kita Letter English Reformer og sa ato ang first part at ito an padaga na kita para sa 46 weeks ugma pa next week pa ang 46 weeks no pero naguna na kita at ito an ang ato ang mapa sa USA Alaska og ang title God's Gift of Life. So ato na siyang himay-himayon next week sa ika 46 week no. So liha kita nagtapos sa ato ang pagpamlandong niling matak na sa ato ang pagtuon no. Or sa ato ang pagpamlandong ato kini pagatakopan ang ato ang pag pamalandong pinaagi sa pag-ampo no ug makigtungan ato ang spirit of prayer makahimo siya sa privilehiyo sa pagluhod no ato ang naa sa private nga place no sincere prayer silent prayer sincere prayer prayerful makadungan siya sa pag-ampo sa tong pagtapos ug ani pagatok ato pagatakopan pinaagi sa pag-ampo ug sa pagbenediksyon magampo kita. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth. As it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our debt. As we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. And now, with our blessing, keep you, may the mercy shine upon you, and the gracious to you. The Lord will be upon you, and give you peace, now and forever. Amen. Daga salamat, sige kami na uksanan niya itong tulumanon. Ang pagpamalandong sa iyong pulong sa Tagadaw sa Gabi'i, makini ang iyong Bible study on Anison, study on the words, Marathon Lesson 2023, Commune with God, I will God's website, Theology Edition, 7 part, atong textual OGBGBGOGO presentation. Dari kita alayo no, sa ato ang November 3rd week kita. Ang ato gialayo na sa ato ang Hope Channel, ang katong Divine Calling, Amidst of Business wala ni Pastor Pipito gabi-gabi no murag last na raban niya ngarong nga gabi maong sabay-bay kamo no so anto sunigay yung Diyos mo na ikay madlas na ng dalaygon ang Diyos.